Gibaha ang pipila ka lugar sa Sarangani, Maguindanao del Norte ug Cotabato gumikan sa kusog nga ulan nga epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ niadtong weekend. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Bag-uhay lang matud pa gilimpyuhan kining Child Development Center sa Purok Masagana, Nalos, Kiamba, Sarangani niadtong Brigada Eskwela. Apan, nagkalapok-lapok na human gibaha bandang alas 9 sa buntag adlawng Domingo. Butang nga nagpatanggong matud pa sa unang adlaw sa klase. Hinoon, gilayong nang limpyo ang tagdumala sa maong tunghaan human mihubas ang baha. Gilaong mga adlawng Martes na magsugo sa klase samtang gipailawon pa sa general cleaning ang tulungaan adlawng Lunes. Sa Datuod din Sinsuat, Maguindanao del Norte, palisuray sab kining mga sakyanan sa paglabang sa kalsada human gibaha ang National Highway sa Barangay Semba pasado alas 7 sa gabi adlawng Sabado gumikan sa kusog nga ulan. Sa Libungan, Cotabato, napugos sa paglabang kini mga motorista sa kalsada sa Barangay Sinawingan bisan gibaha banda alas 5 sa hapon adlawng Biyernes. Sumala sa MDRRMO, ang maong pagbaha sa kalsada epekto sa nag-overflow nga tubig baha gikan sa usa ka sapa sa lugar human ang pagbundak sa kusog nga ulan. Matod sa residente, nagpabarasab sa mong sapa ang mga nangaanod nga gapnod sama sa kahoy, lakip mga basura. Mitabang sab ang mga PNP personnel sa Libungan Municipal Police Station sa paghatag og assistance, lakip sab sa pagmando sa dagan sa trapiko. Matod sa Pag-asa, epekto sa nasinating Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang mga pag-ulan sa maong mga lugar. Ginaulat pa ang assessment sa mga DRRMO sa maong pagbaha. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.